mga higala, welcome to my vlog. Niya, padulong nami sa airport kay nami sugaton nga amo ang suod nga higala kauban sa YouTube. Niya, nanami karon sa Ibo na ni. Niya, duol na ta sa exit gate sa or VIP gate. Ni ang VIP gate. VIP gate sa airport. Kauban ako karon ang mga anak ni Inday Kabkab. So before mi mo adto sa airport kay magpagasolina sa mi. Pagasolina sa mi ha. So naanata sa Barangay Ibo, Barangay Hall dito. Barangay Elementary School, Ibo. Ibo gihapon. So nanata sa gate 4 nya diri sa ubos is gate 5. Nara si Kuya, si Angel. Ay. Oh, bitaw. Si Kuya nasa tunga, si Angel sa kilid ug si Rap nasa kong luyo. Hindi siya makita. Pero puti ba na siya, di lang siya makita. Kay nakasiya. Di makita. Ay, ang kanang mga gwapo Rap, di man din na makita Rap, no? Karon nagsubay sa Nidiri. Padong Mepsa, niagi na tag gate 4, so Mepsa na to. Then padung ta sa gate 3. So inani ni ang kuan diri no, ang reflector nila kay 3 lines. 3 lines na ni ilang reflector. Diri ang gate 3. Ni ang gate 3 sa Mepsa. Nakita ninyo? Diri ni siya ang gate 2. Gate 2 na diha sa ubos. Gate 1 diri sa babaw. So nara ang layer hayag kaayo. Yan na siya skywalk diri. So ang mga tao dili na mo patakag agi diha na gyud sa skywalk. So diri duha na lang ang reflector kay kuan man 3 lanes naman ni diri. 3 lanes nya, 3 lanes sa isang pikas. Tulo-tulo ka lanes na. Marina Mall, night Chowking, na ay Mang Inasal. Nya nay 7-Eleven. Nya diri is Island Central, na ay Jollibee, na ay Macdo. So Jollibee oh. So mula ko sa amin nasa traffic light diri. Nya nasa skywalk. So gabi gid mi nilakaw. Nangan lagi di gabi. Nya human namig pagasolina diri mi muliko. New Bridge. Diri mi mo left turn. Nindutag color sa blueberry no? Oh, blueberry na no? Blueberry. Ha? Goldberry di ay hala, sorry. Goldberry di ay. Goldberry niya dayon violet. May pag blueberry na lang. So nakaliko na mi.
kay short dito Jill. Mubo kay nga maong. Wa ka nang itato? Maong blue. Aw murag faded. Faded. 66. Ha? Tao pa no? Wala mo ko load. Oh. Hantod ako sila mama sa airport. Part. At ihatod mi sa airport. So naa mi sa airport. Oh, airport na mi. Sige Part. Bye pa. Tawag lang niya, mo tawag lang niya ako ha. Og naa mi dito. Sige. Oh. Bye pa. Sige bye. Wala ka muna My agad bus. Oh dito ra. Asa mi kita na og nahan pa. Dili na. Oh diri na? Oh sige sige. Ay, dili. Sa Matawag ka ba itong na mobile sa balay? Ah. okay, wala ba siya load. Ay, pero na may wifi diri. Mm. Sige na balay. Ani. Sige, sige bye Part ato na mi. Ali na mi mga langga. Sabi. Diri na mi. Ayaw pa lang ako. Bye. So naara ang amo ang Narang kinagubuhan no. Nara si Kuya. Si Angel. Nay, mo ba So naara mi kaloy. Unsa man? Kato? Hoy, ginuo ko. Ginuo ko in town pilay kantidad ato. Kikapin ra ko nay. Oh, bitaw baratuha sa. Baratuha no? Yes. It's very small. It's small but terrible. Paano in town akong anak hala. Ito rin na. Sige mag sige. Ngira asa ang picture ani kuya? Ani, pwede na kang picture kana. sige. Sus, picture gid ang tulo eh. Okay, ito ni isen sa inyong inahan. Sige, post another post. Ay, balis ra. Taas ang rap-rap nangila. Sige. Taas gani kay picture di Arab. International arrivals. So dari mi. Diri rami sa. Asa ka magsuwat kuya? Oh naa. Di na ka kunik kay hinay. Aw ka nang di na ka kuan ba? Kari. Oh damo ko. Dalian kuya oy. Mauni si Kuya Earl. Oh, paspas ka imo suwat. Aw suwat ba di elite. Pinawiris-wiris. Oh, smooth. La kan oh. Na ti amo na. Matambak. Awan ingon silo ko ni ingon